Ngiti ka nga. Ang gwapo naman ng baby ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで Yo mga kabobo, welcome back sa akong YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan. Ting! So guys, natin panibagong Facebook page guys atong YouTube channel. Which is kanina siya guys. So kanina siya guys, muna siya ang ato ang bagong Facebook page RVTV 2.0. So sa mga viewers nato guys na nagpadala sa to reaction video gabi so muna siya guys, tanawan yung video clip. So muna to ilang reaction video guys. Actually guys, mga barkada na ako na sila guys since elementary. And then wala akong na-expect na mag-send day sila og reaction video. So kung nag-send og reaction video, shoutout mo pinakalasan. So guys, for today's video guys, wala tayong ma-content. So karon guys, lagi mo yung malakog ako So ako na una-unaan is what's on my bag. What's on my bag. So rato. Let's go. Let's go! So guys, muna ni karon guys. As you can see guys, may akong bag. Sling bag siya guys, wala ko kanang backpack. Sling bag lang siya guys. So guys, share na ko sa inyo guys what's on my bag. So wala po kabalon sa sulod na bag guys. So dagan siya sulod guys. So let's go. First is asam ni gikan. Ang inaasam ni gikan. Masukod ba ni dire? Asam ni gikan. The second is gamay-gamay mo na siya Naasam ang punigikan. Napay pasira pa yun. So, wala si guys. Wala si guys. Araw. Diba? So, katulog guys. So, break na siya guys. No. What? Bisa man yung bread, Dre! So, ang ikaupat is Robin Night. Wait, so, ang ikaupat guys, which is lisod kini siya kwaon kung yun sa pagsulod. What? So, ang ikalima guys, murag tabang ni siya. Nagtabang din siya paglapo na ng ikam. Naigang kayo. Tabang kayo na ako ni gamit. So, muna siya guys. What? Oh, sangit pa gani. So,
So, nata guys, no, matusulod sa akong bag. But kung pili kong bag guys, I recommend you to choose Nike. Like, ako na ganina, Nike ang ipikuha na bag. Sulod tanan, pati dispenser. Sulod eh. So guys, na ko'y second challenge. So, ang buhato is kung inom o isa ka baso na limonsito. Let's go! Wow! So guys, nakapalit na ko og limonsito. Ara. Tagalog ni siya guys, kalamansi. Ano siya guys? Unta maabot ni isa ka baso guys. Kay murag mahal giging limonsito karon guys. So let's go. Slice na natin siya guys. Wow! So muna na guys, naka-slice na tanan. Unta guys, maabot ni isa ka baso. Let's go! One hour later. Oh, wala to guys, no? Oh, as you can see, hurot na tanan. Sad to say, wala jikabot. Wala jikabot. So, imno na nato ni in 3, 2, 1. So guys, ara ato ang gikuan na limonsito. As you can see, wala yung liso. Putang ina. Putang ina. Ara guys, at ito ang lemon. So guys, paunsa na to ang liso. 2,000 years later. So let's go. Ay, sabay bro, aslong. Ayawas mo eh. Ano guys? Liso na siya guys, liso na ni tanan. Pero napay siya gamay. Ito na to. Ina si Kuan. Ina si Kuan. Tama na. Tama na to guys, no? Sluma, oy. Awa, tryer ko ninyo guys. Lain kasi guys. Lami siya pero pag imnon nagunin mo lain. Challenge is complete. Mga may hinang lang. Guys, ba ini? So guys, dagan nagpa-shoutout karon sa atong video. Shoutout kay Jericho Ocon. Shoutout kay Sid Ryan Laurente. Shoutout kay Miss Trisa Madrid, which is picture na ko atong imaba ko. And then shoutout kay Angeli Donato. Shoutout kay Sir Mark Elben. Then shoutout sa nagpadala ato ang reaction video, which is si Dance, kay Luja, Reynaldo,
Dupa, Paul Allen Abunda, and John Ray Haum. So dagan sila ato guys, pero wala na ko sila na ilhan kay siguro di maklaro ana good. Kung gusto niyo ma-shoutout guys, comment down below. So mura to karon guys. Don't forget to subscribe. Hit mo na yung notification bell para update ka sa mga kabuang nato ng mga videos. Hanggang sa muli. Peace. Bobo. Peace.